Good morning guys, tanawa si Choki ay mangilog og pagkaon. Na. Subo na siyang ligo guys, pero nabuling na pudog balik. Iya, manandas maga ng kural ng lagi. Maguba na huy. Kasapal ka mamajuan din na, uy. Maguba na. Maguba ang kural tala. Let's go na. Bibi. Tala. Maguba. Na, sige juga babuyag ha. Oo, ito na. Good morning everyone. So today is Friday, ang katapusang bulan sa January. Ang katapusang pizza sa bulan sa January, guys. So, we are now proceed na sa Valentine's charot. So, time check is now 7:20 in the morning. So, I'm done eating my breakfast with kauban ako si mama. Thank you sa pagpakain always. So among sudan kay kuan unang gabahog ko og mantika sa baboy. So busog na ko, Lord God. Thank you so much for everything sa mga gasyan. So okay ra ang panahon nato, dakra kaayo ang adlaw. So it's a very nice weather today. Bibing! Nalalagan niya. Biyaan ko ni mo ha. Hoy! Tuan si Layo. Ano sa'yo naasa motor? Mo lagi nang gihalukan. Ano sa'yo naasa motor? Nga naman ang imuhang inspection? Nga naman na? Unsa ka mura kag G9 dog? Oo. Ano sa'yo naasa motor? Sa'yo naa? Ha? Uy. Tana. We are the sunshine, my only sunshine. You make me happy when stars are gray. The only notice how much I love you. My sunshine. Nakay kang nagbuko-buko sa bao. Oo, malambot man. Iniamin siya ba? Oo. So hello guys. Masimba ko sa kapilya kay may pista senyora mong kapilya. Sa imong kabulupon, ang tubod sa katuigong alam. Nawala si Chuki. Kuwas ang pangitaon guys, si Chuki kinawala. Asar murag tuwa din lang mama ron sa kapilya. Nakas Chuki ron. Kita mo pa uli na. Oh. Kita mo pa uli naman ay bang buta. Oh. So guys, salamat sa pagtanaw.